dalaygon ang Dios ni kabuntagon kay nagaingon siya nga dili makawang ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Amin ba? Kung kita mangalagad sa Ginoo, di gyud makawang ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo nagahisgot kini nga paunsa nato maila ang usa ka bunga sa kahoy. Nagaingon diri sa atong ebanghelyo sa kapitulo 6 bersikulo 43, ang kahoy nga walay sakit dili mamungag walay pulos nga bunga, ni ang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. So kung ang kahoy kuno maigsuon nga maayo, dili kuno kini magbungag bunga nga walay pulos, kundi maayo ang iyang bunga sa kahoy kung kini walay sakit. Sama sa usa sa katawo nga nagaingon diri sa atong ebanghelyo nga ang tagsa-tagsa sa kakahoy maila sa iyang bunga, dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit ni ubas gikan sa kadyapa. So kung unsa ang kahoy nga atong gitanom mga igsoon, mao sana ang bunga. Mao na ingon nga kung unsay imong gitanom, mao gid na imong anihon. Kung nagtanom tag mga panghimaraot sa atong isigkataw, pag BI sa atong isigkataw, wala ta magtabang sa atong isigkataw, muani usab kita na mga igsuon. Kay nagaingon sa pulong sa Ginoo nga unsay atong gitanom, mao gyud atong anihon. Kung nagtanom tag maayo, muani usab tag maayo gikan sa atong mga buhat. Diri sa kapitulo sa 45 nagaingon diri mga igsoon. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayo nga mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga daotan magbuhat og daotan gikan sa mangilad nga mga butang nga sa iyang kasing-kasing, kay unsa gani ang anaa sa kasing-kasing sa tao mausab ang iyang isulti. So mga igsoon, klaro kay diri nga kung ang tao nga daotan maghimo gina siya og daotan, maila nato ang mga taong daotan kay sa ilang pagpanulti puro ang mugula sa ilang baba, puro mga dautan. Kung ang tao nga maayo, ang ilang isulti puro maayo. Sama sa usa ka Kristohanon nga kita mga Kristohanon binantayan ang atong pagpanulti kay dili ta basta-basta makasultig di maayo sa atong isigataw kay anihon gigini nato. Usa mga igsoon, kung unsa ang anaa sa atong sulod sa atong kasing-kasing, mao usab kini ang atong isulti. Kung ang atong kasing-kasing puno sa pagpamhimaraot, pagmakak o unsa pa nang mga di maayong mga butang, mao gayud na atong isulti. Pero kung atong kasing-kasing puno sa gugma o mga butang nga maayo, ang isulti nato ang mugula sa atong baba, mausab ang mga butang nga mga maayong butang nga atong isulti gikan sa atong kasing-kasing. Diri sa atong ebanghelyo sa kapitulo 6 bersikulo 47 nagaingon diri, ang muduol kanako og mamati sa akong gisulti og magtuman niini, ipakita ko kaninyo sa unsa siya mahisama.
Sama siya sa tao nga nagtukod og balay, nagkalot siya glawom ug gipahimluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba ug mihasmag niining balaya, wala kini matayog kay maayo man ang pagkatukod. Mga igsoon, kung ang atong pundasyon sa atong pamilya ang Ginoo, dili gyud ta matarog bisan unsa pa nang mga pagsulay o mga problema moabot sa atong kinabuhi. Kung ang Ginoo ang pundasyon sa atong kinabuhi, dili gyud ta matarog, mga igsoon. Ug ang mga problema nga moabot kanato, ato ganyang masulbad kay naa man ang Ginoo nag-uban kanato, ug siya man ang atong sukaranan o sentro sa atong kinabuhi. Mga igsoon, kung kita ang atong pundasyon ang Ginoo, lig-on gyud ta, mga igsoon. Dili gyud ta matarog bisan unsa pang mga pagsulay nga moabot kanato, bisan pag mga dagkong problema ato ginang masulbad kay ang Ginoo mao man ang atong sukaranan sa atong kinabuhi. Apan ang tao nga namati sa akong gisulti ug dili magtuman niini, mahisama sa tao nga nagtukod og balay diha sa yuta, nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, mapukan kini dayon, hingpit nga pagkagunob sa maong balay. So, mga igsoon, kung ang usa ka panimalay, ang ilang pundasyon mao ang ilang kaugalingon nilang kusog, mao kini ang mahitabo sa ilang pamilya, magunob sa hingpit. Kuyaw kay mga igsoon, sa hingpit, murag kanang di na makabangon ba, hingpit nga pagkagunob. Kung kita dili ta mamati og mutuman sa gisulti sa Ginoo kanato, sa magunob ang atong panimalay. Kung kita ang atong pundasyon, mga igsoon, mao ang Ginoo, dili gyud ta magkalisod-lisod. Kay nagaingon sa siyang pulong sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 33, apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton, ug ang tanang butang iyang ikahatag kanato, tanang butang. So walay makulang kanato, mga igsuon, kung kunahon nato ang Ginoo, labi na sa adlaw ipagpahulay, adlaw nga Domingo, ato siyang unahon kay iyang saad, iyang yung ikahatag kanato ang tanan mga butang. Walay makulang gayud kanato kung atong unahon ang Ginoo. Pusa, mga igsuon, nga hinaot nga ang atong pundasyon anaa gyud sa Ginoo. Ang atong sukaranan, ang atong sentro sa atong kinabuhi, mao gyud ang Ginoo. Ug kinahanglan nga unahon gyud nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Sa matag mata nato sa buntag, unahon nato ang Ginoo. Ginoo, salamat sa mga butang nga imong gihatag kanamo, ug ang tanang butang iyang giyong ikahatag kanato. Mata Ebanghelyo palihog manito.